I'm going to the school. First time mubutar. First time na ko mubutar sa after first butar na ko is 18. Dayon. First time na ko mubutar nga automated na siya. Diba? Dugay na kay ko wala mubutar. Pila na katuig. So, let's go. Adto na ko. Maglakaw rami kay Wildlife Wheels. Diba? Naghanag sakyan na. Taas siguro ni pila. Ay, priority day ka senior. Priority ako. Ano mo room sa una. Nothing. I'm done. Muli na ko. Overall experience sa akong first time pag-boat sa automated sa Bohol Elementary School is okay ra siya, well organized ang mga lines, dili kay siya taas og linya, then lisod kay siya gubot. Peaceful election sa Bohol Elementary School, Tagbilaran City. Let's go home.
sa Bukit. tubig, taginsi. Parang bugnaw. Bugnaw mo, tubig mo. Tubig, bugnaw lagi no? Ako pa yung Uncle. I'm done. Uli na ko. Uli na ko ni Ari ko og mga 7. Ni Ari ko og 7. Dahil inahuman ko 10, 16. Hangak kaayo saka naglakaw ako gikan ni Butar. May na lang ni while walking seeing different kind of flowers. Mayo gani kay dili init. It's a cloudy day. So di ka siya init. Nakabuhi lagi ni. Nakabuhi lang iro. Dili ra ka magtambay. Kana bitong mahadto ka sa iro nga nakabuhi. So magpuyo na lang ka para di ka gukuron. Hubat kung musod siya sa gate. Ana ra pa ko modaka.